Lain-laing police operation gipahigayon sa Talisay City Police Office diin tulo ang arestado. Si Femery Dumabok sa report. Nakaangkon og bunog sa kalawasan ng usa ka 23 anyos nga sawa human kulataw sa Embana sa barangay Manipis Dakbayan sa Talisay. Gipatiran sa tiyan, gidapog sa iyang banang si alias Don, 26 anyos, kinsa usa ka delivery rider. Wala pa matagbaw gingong gisumbag pa siya sa bana. Matod sa Talisay City Police, nagpatabang kanila ang biktima human muulbo ang kagubot sa panimay. Cellphone ang gitumbok nga hinungdan sa away sa magtiayon. Gidakop sa kapulisan ng suspect ug gibalhog sa bilangguan samtang nagpaabot sa kasong ipasaka siyang asawa. Napriso usab ang 51 anyos nga lalaki nga gilambigit sa nadili nga drogas. Nag-amok kini gawas ilang panimay tungod sa kahubog. Dala ang sundang nagsingit-singit kini og bati-batok sa manghod niyang babae nga usa ka OFW. Gingong gisuyan pa niya pagsunog ang babuyan sa biktima og mibahad nga patyon. Ang hinungdan wala siya matagai sa gipangayong 150 pesos. Ang maong suspitsado ang nasiko para usab dayon. Samtang, sikop usab ang gitumbok nga top 6 most wanted sa rehiyon nga usa ka 16 anyos nga lalaki human malutsi og warrant of arrest sa kasong rape by sexual assault. Nahitabo ang krimen sa miaging tuig din upat ka mga lalaki ang gitumbok nga suspect sa biktima nga nag-edad og 11 anyos atol sa pagkahitabo. Ang suspect ay naana sa kustodiya sa youth homes. Our women are very empowered na to report these instances, no, this gender-based violence that is purported against them. Kay tungod kay naatay kusog ang ato ang backup ani, like we have the barangay guard focal persons, active ang ato ang VAUSI focal person. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.